Maingon kang dili kayo bugat ning akong kahasol nga gibati. Pero kana bang problema nga daw gipasan mo ang kalibutan? Gamay ra ning ako, kapitan ko nga adunay malumo ang kasing-kasing sa pagtabang, nga matawag nato nga dili pa politika ba? Tao ko nga dali kaayong bation og kaluoy, ilabi na sa akong mga konstituwente. Pero nakaut sad nako ang dili katul. Momangkot ni ang dagan sa mga panghitabo atol nga nagsaulog ko sa akong adlaw nga natawhan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Patas! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Kapitan Julia. Happy birthday to you. Happy birthday! Salamat, Karya! Salamat! Happy birthday, Thank you, Kapitan! rin, tanan. Happy birthday! Thank you! Thank you, Germo! Thank you, Wing! Thank you! Ayan, hindi agi na swing, ni Gusto swing kang... eh. Patay Amiga takap, patay na takap. nato. Uy, hi, Weng. Ano mong kasagir mo? Uy, nga, amiga. Hi, Weng. Salamat, Weng. Nailhanag yun! Uy, unsa nang dani mo, Dinong? Ay, happy birthday, Kapitan! Salamat. Happy birthday, Kapnay. Ay, abutis akong yuta ni saging, abokado, kamuting kahoy, Uy. kamuting bagon. Naamalagi na sa na wheat bread. Wa ko sa limbaon, Kapitan. Oh, kay wa man kayo na sugar kaning klase nga pa. Naay ni siya. Nahala. Uy, andam na ang lamisa. Ang lamisa, mga onata. Atit. Hoy, atit. Oh, nga no, Julia. Naunsa ka, boy? Kabisi ba ni mo? I-entertain pa na ako ang atong mga bisita. Naman ko sila si Dr. Pic Inglim, Dr. Michael Tabalok, Dr. Arnold Tan, o Dr. Arbatin, o si Dr. Kisa, Cesar Kisa. Mao ba? O nisla gida nga sampling nila. Unsa man atit? Kuan kining G-Detox man G-Detox herbal capsule, unya sa panyawan, liniment oil. Nya okay ra na, dili na competing product. Gisiguro to nako. Ay hala atit. Banat tamanggit ka, ipahibaw diha sa itong mga bisita ang paagi sa salo-salo. Sige, go. Ako rin bahala, Kapitan, Julia. Akong ispusa. Lamok-lamok man eh. Ipahibaw diha sa akong mga butante. Sige. Bandilyo! Announcement! Lend me your ears. Akong ipibaw nga ning birthday sa akong asawa nga Kapitan Usab nato nga kamong tanan mo pauli nga dunay mada. Nga dunay mapasok sa inyong bulsa. Busog mong tanan. O di mo mauli nga maghayon. Doon na mo'y mada, gikan ka na sa tong kapitan. Pasiuna nga pinaskuhan para ninyong tanan nga iyang mga katigi-barangay. Pakpakan itong kapitan. O nagdalir ba muskaon? Pakpak! O ang atong pakal karon, ang atong pakal ha. Hello. Hello, may sound? Hello. Sound oy. And dukam ng operator sound system. Gutom na tingada. Hello, kana. Ilan sa bulyo may kay ma-feedback man. Okay, kana. Hello. O ang atong ipibaw karon ninyo, kaninyong tanan, nga atong pakal, kasabot pa mong pakal, bahog ba? Kaon, ang atong kaon karon, gitawag og budol. Mga unata, gutom na kayo, mga unata. Tabot na diya, alot. Nagdali ka mas kaon na pamutos. Ang atong kaon ron, budol-budol. May buwad danggit perlas isdaan. May litson silang pareng abling. O may bame silang ayin. O ang kiter sa Garces Royal Garden. Okay. Binuan. Hilam girmo. Dagada na kunan. Buhay lang. Sabot ha. Kay budol-budol man eh. Way manghunaw ha. Kinamot ni, way hunaway. Hoy, pila na inyong kamot. Sabog. Ready? Purma! Ready? Get it! Go! Yay! Onsaman, busog na bantanan. Wa na'y pamutos ha, way pamutos. Kaya na pa yung mga bot. Karon, pictorial o natantanan. Pero kipibao sa atong kapitan, nga way mamauli nga maghayon. Doon ay mada ang tanan. Karon, pictorial na ta. Una uban sa tong kapitan, pictorial!
Samtang magpadayon nakasadya sa tanan, dunay muhalad og lain-laing talent. Mao ni ang atong guest karon, silang dalit nga awit para birthday sa atong celebrant nga si Kapitana Julia Montero. Aniya ang nabantog nga Jowit. Darling, you can count on me, devoted to you. O karon, aniya ang pamahayag sa kapitan kaninyong tanan. Kap! Akong mga katibarangay, tungod sa kong gugma o pagmahal ninyong tanan, mamauli mo karon nga dunag yo'y mabitbit. Atit, akong mahal nga esposo, ihatag ang atong mga giveaways. Niyatay Genitok Herbal Capsule, Okay? Panyawan Liniment Oil, Okay. dawat mo. O sa mga tiguang nga babae niya sa tayo Celebrity Beauty Soap. O kadtong mga guwang-guwang na pasaan mong tanan sa Pelmico Feeds, tagsaksako. Kapitan, blouse lang ako sa Happy Mart. Ay pagbuot dinong. Buwad lang imo sa Perlas Isdaan. Okay na ang tanan atit. Unsa man, wala na limtan. Wa naman tingali Julia. Og ayaw mo kalimot ha, karong umaabot kay Sabado, doon na tayo medical mission. medical mission, Kapitan. Libre tuli. Ako sakap. Libreng tuli. Yehey! Nganong nalipay ka man, Girmo? Libre kap. Free. Oh, Libre. Free. Yehey! Dadon ako sa tatay. Wa pa din mo matuli, Girmo. Ay, kuan, ate. At kuan, magutit ka ng nauli balay ba? Uli balay. Atit, unsay uli balay? Napikot, Julia, napikot. Dalukot. Unsa? Kadiyo, Dragon Julia. Ngano man eh. Grabe man imong pagpanghatag sa atong mga silingan. Ay, naunsa ka baya atit, uy, pangandam ni preparasyon. Unsa ba preparasyon? Nga magpabilin kong kapitan sa atong barangay. Unsa? Sa sinugdan manggod, nagtuo manggod kong dunay mahitabo nga eleksyon sa barangay. Mao nga nagkaduol na ang Oktubre nangandam gid ko. Ug pagkasabado na gihimo ang medical mission, migasto gyud kog dako-dako. Okay, pahibalo sa tanan ha. Nganing atong medical mission karon ni atay daghang mga doktor. Nagipada nga nurse si Dr. Piking Lim. Kadto mapa-check up sa sugar didto mo. Ug kadto mapatuli diri mo dapita. Linya lang, fall in line, fall in line. O, linya lang di alot. Linya lang. Linjo bitaw ko. Alot, dutlan pa ka ng imo. Bida. Mabitaw, hingaon ra ba kay kog kanang batikon? Linya lang mo ha, linya lang. Oy, mabina. Niyan lagi ka, patuli ka. Dili, oing, puli ko taon. Ngano niya man ka? Ay, da, mutan kus, papatuli, rabay tripod. Kuan ba, Julia, kining ako ba? Una lang. Una ning ako, nga akong ipagawas. Unsa ka na atit? Tanaw ba na ko ba? Sobra naman kayo na imong gipang gasto-gasto sa itong mga katigi barangay. Ay atit pasagti ko, katungdanan ko ni, kapitan gud ko. Pero bisan na. Sa akong obserbasyon, dako na kayo atong kwarta nga nagamit sa imong gasto-gasto. Bahala na. Doon na ko'y tumong ani atit. Pero dako na kayong kwarta na to nga nagamit, oy, Julia, ug wa pa'y klaro ang eleksyon. Hastilan ni mo atit, uy. Wa lagi ko mo sa managana ha, nga matod pas insik. May pangbaso kaysa planggana. Oh, tinol bitaw na. May pablengana kaysa baso. Nga mas may pang managana kaysa magbasol. Ay atit pasagti lang ko, pangandam ning ako. Hala, bahala ka. Julia, nanangita sa kapitan ay. Ha? Kinsa man na atit? Atom na silingan. O sige, padayon na. Ay. Ay nalagreklamo, pasagdi ko. Dayon mo! Uy, alot, ni amang ka. Kap, kuan ka ng pasensya ni nga ni ako, Kap, Ay, ha? okay ra, uy, unsa ba na alot, ha? Kuan ba, Kap? Wa may panudan tao sa bahay, Kap? Mao ba? Wa may panudan, wa may kaon? Mapalagi taon, Kap? Atit! Ako aday, Kap. Wa day may bugas. Ay, mao ba? Atit, hatagin 5 kilong bugas si alot. Aha, 5 ka kilo. Julia? O, lagi 5 ka kilo.
O naabag yun kay Linata diha, Kap, kanang mantika, Kap. Ha? Mangayo sa taon unta ko, Kap. O alot, yan ato tayo mantika sa diha. Atet, hatagik usa ka botilyang mantika si alot. Ay, kabuutan ko. Oh, Julia. Alot, asin, suka, gusto ka? Kaayo! Kining lot. Oh. Anila ka po sa amo, be? Ayo! Ayo! Kapitan! Oy, May gabi, Kapitan! Girmo, ikaw din na. Sumay ato ni mo. Ana, Kapitan, bay atet? Ano naman, nung sumay mong tuyo? Isulti lang. Ba naman ko sa kapitan? Si Kapitan lang bay kay... Wam kay mahimo, ani. Unsa man lagi na? Ay, kuan magod bay. Ay, lagay mahimo lagi. Naon sa lagi na? Nanganak mungod akong asawa niya. Oh. Manganak ba niya? Dadoon ako hospital. Oh, niya, dada lang. Anong niya pa man kadiri nga? Dili mo na doktor kong asawa. Ate ko, wadyo kay mahimo. Oh, Kuan magod bay atit. Siya magod ang kuan ini inahan ng atong baryo magod. unsa inahan? O inahan ba sa kanunay panabang? Nga magpatabang ko kang ka para sa akong asawa kay dadoon na mo sa ospital. Stilan, Girmo. Sa inyong palami, kamukamo ro gyud. Karon nga nagkalisod mo, papilon mi ninyo. Suluhan na, oy! Pilay bayranan, Girmo? Julia! Sa mukad ni barangay hall, oy. Dagka kay mga tao nga. Mangita sa kuan. Mangita sa kamatayon. Sa may ato ni mo? Nabang Kapitan, sir? Na meeting, ano man? Samta bayot, ha? Hayop tong tawhana. Asa ka naman unya? Ano mahila ka man? Mangayo kong tabang sa Kapitan, sir. Unsa? Naunsa man ka, ha? Kuan, sir. Gi-AIDS ang akong baba. Sige, si mong baba. Oh, sir. Nga naman na. Ay, kita, yun na ka, sir. Oy, guunsak ko. Nasira de ka, ha, bayot? Hayop dito sa Rogelio. Nga naman. Wag yun magpahibaw nga nadawat man din siya sa babae. Napagan lang ko. Gamitin pa kapitan, oy. Karay, kasakit na ba? Gamitin pa lagi. Atet, unsa na? Ay, kapitan, maluoy daw ang kamay kinianak ka, maluoy daw ang kapitan. Kuan, dadalan ng tanan mo mga resita, ha? Dadang tanan mong resita din sa opisina. Nya ako na'y bahala pagpalit sa mga tambal. Salamat kayo, kapitan, ha? Landslide kag yun niya. Pasaling na po na nimo. Alam na bayot, oy. Kalayo tok inyo. Tuam to sa uslob. Kabutar de mo. Transfer ko, Grace Tron. Kabulot. Ubay-ubay naman di ay. Dako-dako na cute. Lia, unsa nang ipanglista nimo diha, ha? Dako-dako naman di ay atit. Unsa bay dako-dako na? Ako nagasto. Ha? Panghatag sa ato mga katibarangay. Dako-dako na. O ba? Imo sad na. Sagdi lang. Pamasin man sad ni. Pamuhon-puhon ba? Unsa may pamunpuhon ba, oy? Mura lang og sayo na kung kuan gipamalit ang mga tao. Tanaw ka na nagpuhulya. Lakip ang punan sa tong tindahan. Naggasto na nimo. Mao ba? Wa na tayo stock. Nahurutan nimo panghatag. Bawi ra man gihapon na og mudaog ko. Bahala mautotoy. Basta, nga ang politika. Pasagdi lang ko ha. Ay lang ko hilabti diha atit. Gipasagdan ti bitaw ka. Nang hilabot magkukunin mo. Bisag hutom pa na nimo pag-withdraw ang tanatong kwarta sa bangko. Imong ipanghatagan ng mga tao. Bahala ka na de. Doon ako'y purpose akong gipambuhat. Tanaw lang kay nagkaduol na. Oktobre na. Butiang, ha! Julia! Kapitan, yes! Ano ba atit? Malipayon ka man. Angay ka sang malipay, Julia. Angay sa kang malipay. Ha? Sabi akong kalipayan. Di ka na angay mo gasto. Ha? Kinimuhunong ka na nung pagpanghatag. Ha? Nga nang muhunong man ko atit, ha? Tungod kay dili may na yun ang eleksyon sa barangay. Ha? Di mahina yung karong Oktubre? Oh! Sa sunod tuig pa. Either Mayo or Oktubre. Mao ba? Ug sa ato pa, mohunong ka na paggasto og pagpanghatag, ha? Makasave ka na. Pero atit, mura kog
nalipay mo na sa kong nag-uol ining balitaan ni mo. Oh, nganong muraman? Ngano bang mix man ang gibate nimo ha? Malipay ko nga dili mahinayon ang eleksyon sa barangay. Oh. Pero guol sad ko tungod kay... Kaya unsa, Julia? Unsaon pagbawis ako nagasto nga dako naman kaayo. Ay, sagdi lang to. I-charge na to sa experience. Sa charge experience, naliman ka lang. Dako kay kong na-withdraw sa bangko eh. Gani, walay stock ato tindahan o nahurot ako sa papanghatag. Mao na pagkaing nun, nga wanay kapuslanan, hilakan mo pa ang gatas ng nausik, kalimti na lang to. Unsa? Uy, kalimtan ko taon. Nakagasto na kong dako, oy. Unya, unsa ta man ha? Ha? Oh, mabalik pa to na to, paingon sa... Lisod na pabalik ko ng baha, paingos bukid. Ang kaletse! Ah? Manang wa ba na sila musulti nga di mahina ng eleksyon sa barangay pa di ko mahinayak? Deh, kalimti na lang to. Dili. Kinahanglang mabawit gito na ako nagasto na ako. Mabawit gito na ako. Nahala, pangikik diha. Ha? Unsa? Pangikik? Oh, Mao ba atit? Para mabawi akong gasto mangikik ko, ha Kickback. atit? Mao ba? Kickback? Mao ni karon ang misantop sa kong hunahuna para mabawi akong gasto nga porti nagyung dako ang nga napanghatag nako. Mangikik ba lang ka apos kwartas barangay sa? Has kang anuguna sa kong gasto oy. Wa man gud ay magpahibaw nga di mahinan ang eleksyon sa barangay oy. Unsa man og kamoy pasultihon, Julia? sige. Balitan ni, kuhan, Kapitan Cinder. Julia. Cinder. Oh. Pero kay nangandam ko ni siya, may kay nanghatag na linata. O kay kapitan mo ko ni siya nangandam, di mo na inayong eleksyon sa barangay. Ah. Unsaon pagbawis ang gasto, kina siya para lang pagikbak diha, pagikik. Mudritso na ako pag pagbasa ban. Diretso. Arita sa pagbasang Mateo 6, Kapitulo 1 nga to sa 4. Matnguni nga dili ninyo ipasundayag ang inyong mga maayong buhat. Aha. Busa kung muhatag kamog hinabang, ayaw kini ipanghambog sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon. Kung buhatag, Dili, hinabang. ipasundayag ang may buhat. Og kana tingali panghatag sa kuan, makilimos nga magpakudak ka. Ah. Pero na may buhat sa kinahanglan juga nga mapasundayag. Oo. Oh. Pero kanay nanaya habor nga ni gasto lang siya kay naghunaw na siya sa umabot nga barangay. Oh, man, Pero di dili maayo. na maayo. Mm. Pero kanang kinasingkasing yun yung paghatag sa tao, panalitan na nang maglingkod diya daplinta niya, magtanaw ka nga luoy kay way kaon, mapalitan nimo og pagkaon, ihatag nimo, mao nay wa ka mag-apas nga makita ka sa mga tao inana, ang imo nga naluoy ra ka. Kana tingali nga kung makahatag ka, pagarburan ka ba Oo. sa mga kaila. Kaila, o oo. Uy, tagaan ko na nagkuan. Ana-ana ba? tana. Nanghatag ko ang nagkuan nila. kana, Ano, di ba? Karon Kana good. tingali. Maayo na ati Oo. Pres. Ang mga politiko, mga dagko, naging mga kameraman Tinuod magsunod. na, mao na diya. Kada hakwag, Hatag, tira na yun. pab. Butang na sa newspaper. Pipan. Pero og dili ipakita ang may pasundayag, og magdrama ta sa stage, dili lang ta drama kay may pasundayag bang. Doon na sa ko i-insert, ha? Oh. Kamo na lay hukom. Sige. Madto musulod mo kog simbahan niya magrosary. Naya kong amigo diha nga kada kita na mo mangayo gud siya. Ya karon, garosary ko. Concentrate ko, di kalito sa kong kilot. Ma'am, palit pan, ma'am, gutom Liga, tayo. uy, ang ta. Iko nga. Oh, yaro, ano ba, saryo pa ko din. Kuya ta. Ako tinustos. Bitaw, na usahay no makagana bitaw, natagaan na nimo ba? Dili nimo tuyoon natin Oh, basta nya. pa inana. Kita ka nga ligon pa kaayo og kuan nya nay mga anak. Nya na bas daplin ba? Nya Bisa mo nakahatag na ka. Kana bitaw mura kag gilaro na ti pres. Damo Oo. dia permanente nga permiro dili sa ingon nga kuan. Kita ga ni doon siya nako. Sir, tabangi ta mo sir kay muli ko sa mua kanang tagay complete sir. Unaay mo ano si Ben, magdagbag. Oh, magdagbag lalaki di ako itagaan sa patrabaho ako sa Rico. Dungo di ko pasud mo trabaho. Mali siya, oh sige sir, salamat. Gaan ako kwarta para plete. Pagtang sunod si man na maorog yun sir. Tabangi ko sir. Nakita ko Ano ano. magyapon eh. Nakita Tagaan ko- ako. Pagsunod, maorog yapon. Awan ako. Nakita ko ano. Mana ko mahatag yung mga tangan rako. Oo, Una-una magdagbag. niya sana na magdagbag lalaki. Oo. ba? Oo, Asa Medyo dapit? mubuon. Oh, bubuan na din na oh, maghuwat na tuloy na. At simbahan, uy, abot simbahan. Abot simbahan. Dito simbahan. Muragan na ni siya sa mga tipres. Magbantay na siya kinsay manakaw. Mo ba? Bulabag na yun niya. Maghuwat nga ka ng kuan ba? Pagbantay lang ana.
Unya na po imutik sa tipres nga magkinanglan ko siyang tabang paliw ko tubagalan ko ani akong email. Mo nay kuyaw po wata kay bawo unsa na sila. Na, dapat ka usa nga kanang mayon nga ate pres ka na kuan niya na ako'y pag-umangkon musod ko an katabang musod siya yung ginagtabang niya ato ka oban diri ang kaya siya nakilala niya katabang kuan nagpliti taga pliti ngayon pag kuan wa gyud mo tungaw gyud to katulo na gyud pag ikatulo libalik ya po diri ay kuan na kabantay naman ko sa may ato siya ko ikaw ba nisaan kang magdakag katabang, nagpaabot yung taon rin si Mira ba? Nagpaabot si Mira nga, kanyo, wala ka magkang, tagang piplating. Kuhanin ka. Kanya, sabi ato, niguwa nga kung kuan. Sabi ato, limo. Dili, ang akong tingog ba nga murag, gahi, ayun ang ginatos. Yan, sabi ato, murag gaba ba? Sabi ato, kuan, ay, kuan kay, may kay nilakaw kay murag grabe na ba pag may pag moingon nga gai ko din na dili kay pasaligan magdako kuan magdugoy nya mahatag patay pliti para sa iyang ihatag nga maid ana ba wa ka kailas daw basig mo to ningon nga nagkuguskas ko ano kailas daw pero kailas nga ko nagpaabo ambidang amot kay nagpaabo sa katedral. Bitay na usahay makakuan ka nga tingalig nakasa tano pero usay gud magtaw ra man tagod makalagot usahay ba nga inana. Oo. Okay. So inana dili na maayo nga mga uwat siya abroad oy sa barangay. Ayaw ano day. Sige. Okay, doon na may ubang mga politiko pa doon nga naminaw. Ayaw ano di ay mangikik dayon. Tinuod na. Ko ang magdiha ka nang namugas-pugas sa daan siya ba niya. Di lagi ko na madayo ng eleksyon lagi. Wala. Di lang ta maghukom. Di maghukom. Di lang ta maghukom. Sige. Ana lang, Julia, no? Kuha na, idulhin siya na to, gikas langit ay mo pagpanghatag. Ay, kuno na ang dunay baos nga mabot ni mo. Salamat ha, sa mga pagpadangat itong tulumanon. Kona ko ang paso tiyahan. Subscribe to Dramaturgo